Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginumanaakan ninyo, Santo si Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Pag-amping na dili ka mo malusno sa bisan unsang matang sa pagwaldas-waldas, paghubog-hubog o kabalaka sa kinabuhi, aron andam kamo ni anang adlaw. Kay maabot kini sa tanang magpuyo ni ining kalibutana, kasama sa usa ka litag. Busa pagtukaw kamo sa tanang takna, pag-ampo, nga makaangkon unta kamo og igong kusog, nga makasagubang sa tanan nga mahitabo. Apan sa katapusan, makabarog kamo atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad, hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Si Isus Ebanghelyo karong adlaw nagpadayag og sa hulga sa atong pagtuo. Kinang hulga ang ikan sa atong kabalaka sa adlaw to nga kinabuhi. Kinahanglan dili kita mabati og lisang. Kinahanglan kita yung kalmado. No? Si Pablo nag-awha kanato. Magawi kita sa hustong paagi sama sa adlaw, dili sa paghudyaka o hubog-hubog, dili sa paghilawas o kaulag, dili sa pag-away o pagbubho o sapa. Gitawag kita ni Jesus ng mabinantayon kanunay. Ang mga binantayon, dili kita mahulog sa material ng mga butang o kalipayan. Dili kita madani sa mga bisyo o mga sala. Ang pagkabinantayon nagpasabot nga sa mga pag-ampo. Usa-usab kini katawag sa pag-ampo. Uban sa tuang pag-ampo, sa tuang ibutang sa tuang kasing-kasing ngadto kay Jesus. Ipunti nga tuang manahuna ngadto sa langit. Ingong gubilantayon atong ipahibalo ang tuang mga nahuna bahin kay Jesus. Busa nga tuang kasing-kasing dili makatulog. Ang mga pag-ampo mahimo kanato nga magabiling magtukaw o maghulat uban sa paglaong o mga malahutayon sa pagbarog at ubangan sa anak sa tao. Sugilanong kineso sa kabatanon na inahan, may ato kang Aristotle. Sinagutan kaniya, may tungod sa gusto paagi pamatuto sa bata. Siya maingon, kano sa ako magsugod pagbansay sa ako ang anak, disiplina sa akong anak. Itubang ni Aristotle ang pangutana, ug laing pangutana. Pila na ang edad sa imong anak? Ang batanon nga inahan itubag nga 5 ka tuig na ang iyang anak. Di na si Aristotle pauli, tudluin, ug bansaya ang imong anak. Ulahi ka nag 5 ka tuig.
Ang son unsay kahulugan alang kanako sa pagbibinantayon sa tanang panahon. Mag-ampo kita magagahom nga Dios. Among maluluyon nga amahan, sa imo na kong kaluoy o gugma, ang magitugyan kanimo nga mo ang minahal sa kinabuhi. Nagservisyo sila kanimo. Nag-anto sila alang kanimo. Sila nabuhi. Alasan ka na mo. Mitabang ka na mo. Gibahal na mo sila. Kami nag-ampo alang kanila. Mapusahanon nga kaming maghangyo kanimo. Maluluyon ta ka kanila. Pasilo ang tanan ng mga sala. Magkasahipanan. Dawatas na sa imong giharian. Atagin sila sa kapahulay nga way katapusan. Amo ang magumaong mapasailoon nga Dios. Kung maabot ang amo ang panahon, kaluy usab kami. Pasilo ang among mga sala. O kasahipanan. I-welcome ka na mo ang imuhang balay. O magkahiusa kami pag-usab kanimo, usa mo ang mga minahal sa langit. Amen. Mama Mary, keep me focused on Jesus as I await His return in glory. Langit ang Diyos magagawang sa tanan, Ama na Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios, pinaagi sa tulumanon, pan sa kinabuhi, nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.